na sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ng pasayloon sa atong mga sala. Dadalon ta kita niya gadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga naghimo kang San Francisco nga may sama kang Kristo diha sa pagkakabos ug sa pagkamapaubsanon. Itugod nga kaming nagalakaw subay sa iyang dalan. Makasunod unta sa imong anak ug mahiusa kanimo pinaagi sa pag-awat sa iyang maya nga paghigugma. Kini imong gipangayo pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak. Mabuyog hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod palihog.
Pagbasa gikan sa basahon ni Baruk. Pagmaisog katawhan ko, ikaw ang nagbuhi sa ngalan sa Israel.